nganong Disyembre 25 ang Pasko. Wow, kay Bog, nisgutan ba na ito la sa Baduri ni? Paano? Dito ra sa Punta Plitsa. Bitaw. Ato ning tubagon ning pangutanaha kay daghang kay nangutana tinuod ba gyud ning Disyembre 25 na taong Ginoo mga daghang kay di mo tuog Christmas December 25 pero masuko kung itaga bonus o pinaskuhan mo nang ato ning klaron. Bitaw. Alang sa kasayuran sa tanan, mga binati ko makaigsunan. Ang simbahang Katoliko dili kay particular ang pizza o ang bulan kanusa ang birthday sa Ginoo. Wa siya mo focus diha. Kun dili ang iyang gipakadak-an sa simbahan mao gyud ang pagkahimugso sa Ginoo. Unsa may katarungan nganong nahimugso ang Ginoo. Pero ang simbahang Katoliko matupad depository tipiganan sa mga kamatuoran historical o biblical. Ngunang karong gabion na pasaylo ako nga ako na lang ni telegrama style ang akong tubag alang sa kasayuran sa tanan ang pagkwinta manggod niining maong pizza o bulan sa pagkatao sa atong Ginoo. Gipanukad diha sa balaang kasulatan. Do sa Biblia dili mabasa ang pizza Disyembre 25. Pero wa magpasabot kay dili mabasa, dili na tinuod. Bakak mo pud na. Kay do na may dili mabasa pero tinuod. Dapat ato'y kausa nga doon ako'y public catechism rin ng utanan ako. Iyang ngalan Romeo Abrao. Ingon siya nga, di mabasa sa Biblia, dili na tinuod. Ingon po ko nga, binuang manang imo. Doon na may tinuod, bisag dili mabasa sa Biblia. O, sama pananglit. Kinsa may imong ngalan? Romeo Abrao. Ako pong tanan nimo, kanang Romeo Abrao, mabasa sa Biblia, dili. Sa dili. Sa to pa, di ka tinuod. Manang binuang na ba nga pangatarungan? Ha? Ikaduha nga atong tanawon kanang birthday sa Biblia kanuna naman nagisaulog sama palanglit ni Paraon sa Genesis 40 versikulo 21 ngatos Genesis 40 versikulo 20 ngatos 22. Nagmaya ang Ehipto kay birthday ni Paraon. O sa San Marcos 6:20, ha? Si Herodes nagkumbira kay birthday. Ha? Si Job mismo, birthday sa anak, nagkumbira. So kana dayong birthday, sukad pala kani adto. Ha? Munang kita po dug magsaulog po tag birthday sa Ginoo, magbuot din po sila og magsaulog ta. Pero ilang ipangita, di sila musupak anang Disyembre, musupak sila anang Disyembre 25. Now, ato ning subayon karon nga ayaw mo pagbuot kay nama may among kalendaryo ko galingon ug supak mo pagbuhat mo inyong kalendaryo. Ha? Sige, ato ning sugdon pagsubay. Ang sukuranan sa panudlo sa adlaw na tawhan ni Jesus dito ni gipanukad niadtong higayon nga si Zacarias ang amahan ni Juan nga magbubunyag iyang turno nga siya mo pahigayon paghalad sa sakripisyo dito sa templo. Kay natukma kini sa iyang katigulangan kay kini magong mga Hudiyo namo guna sila kaliwat og mga pari nya kani Zacarias kaliwat manig pari nakatuo iyang katiguangan nga si Abias na andan to nga kada ikawalo nga bulan sa kalendaryos mga Hudiyo mo'y ilang turno, no? Kung inyong basahon ang San Lucas kapitulo 1 bersikulo 5 ngadto sa 8 mao ni ang higayuna nga diha mabasa nimo nga si Zacarias mao gyud mipahigayon nga mohalad sa sakripisyo alang sa pasaylo sa mga sala. O sa ato pa ng Katoliko siya mo'y mumisa ba, no? O kay kaliwat mo tong pari nya pari mato Zacarias sa tinuoang Judaismo. Matod pa sa 1 Crónicas 24 bersikulo 10 katong Abias nga iyang katiguangan natali dito nga kada ikawalo gyud nga bulan matod pa sa Living Bible Biblia sa mga dili Katoliko sa 1 Chronicles chapter 24 verse 10 ang ikawalo nga bulan mao ang turno para ni Abias nga kaliwat o katigulangan nga pari ni Zacarias. Now, atong timan-an mga binati ko magkaigsuunan nga ang ikawalo nga bulan sa kalendaryos mga Hudiyo gitawag og Marxisban nga kung ato ning
hatagag katubang sa atong kalendaryo nga naa gigamit nato karon sa atong mga balay, gitawag man nag Gregorian calendar. Kay si Pope Gregory may nag-promulgate ana kalendaryo na nga iyas Katoliko. Muna nga ayaw mo buot kay amo man ang kalendaryo. Mo di mo musugot, pagbuhat mo, paprinta mo sa pagadian inyong kalendaryo, ha? Na muna nga Oktubre. Una sa Oktubre mao ang bulan nga Tisre sa kalendaryo sa mga Hudiyo. Gitawag na og Tisre nga sa ato gitawag na og Septyembre. Ug matud pa sa Leviticus 23 versikulo 23 ngadto 27, duna sila'y piyesta nga kining gitawag og pagbulhot sa trumpeta, no? The Festival of Trumpets. Pagkahimuo na matag Tisre 15, no? Unsa nga nang Tisre sa atong kalendaryo Septembre 15. So Septembre 15 pista sa mga trumpeta sa mga Hudiyo. Og siyam kaadlaw ang musunod sa ato pa ang 15 punan og siyam mahimong 24. So Septembre 24 mao po na ang piyesta sa gitawag og Day of Atonement, ang paghalad sa sakripisyo alang sa pagpasaylo sa mga sala. Matag Septembre 24. Now, nag-ingon ganina nga kang Zacarias kada ikawalo nga bulan. Sa ato pa ang ikawalo nga bulan mao ang Oktubre 24. Mao tong adlaw nga si Zacarias mao ni preside mi pahigayon paghalad alang sa sakripisyo pagpasaylo sa sala. Nga nagpakita ang anghel kaniya miingon nga imong asawa bisag tigulang na kaayo apan nagmabdos siya, no? Og batang lalaki pagatawgon siya Juan ang ngalan. Nga Zacarias kay wa man lagi mo tuo kinsa ba di makurat anang 80 90 anyos na yung asawa, ha? Nga muduga pay una saging anak nga ni mabdos lang, ha? Di si Zacarias nakurat so, ha? Manong naamang siya kay iya bang gibutang sa pagduha-duha. Pero wa may posibilidad gahom sa Ginoo. Sa ato pa Oktubre 24 mao toy pagmabdos ni Isabel kang Juan. Now, kung inyong tibawason pagbasa San Lucas kapitulo 1 bersikulo 26 kama 31, ang anghel Gabriel nagpakita na pud kang Maria, ang mahal nga birhen. Unya giingnan niya si Mama Mary, tan-awa ang imong ig-agaw nga si Isabel. Bisan tigulang na siya kaayo, apan ang iyang gimabdos karon 6 na kabulan. No? Sa ato pa, gikan sa Oktubre 24, muihap kag 6 kabulan, mao pod ang pagmabdos sa mahal nga birhen kang Jesus. Sa ato pa, si Juan magulang og 6 kabulan kang Kristo diha sa pagkatao. So ato nang kwintahon gikan sa Oktubre 24 adto, meaning pasunod og ihap mo takdo ngadto sa Marso 24 ang ika-unong nga bulan. Na kanang Marso 24, no? 6 ka bulan, mao na ang pagpakita o pagmabdos sa mahal nga birhen kang Jesus. Matud pa ni San Pablo sa Galatia chapter 4 verse 4, ang Dios ang Amahan nagpadala siyang bugtong anak si Jesus na tao sumala sa balaod. Usa gani si Kristo na tao sumala sa balaod. Galatia kapitulo 4 bersikulo 4. Bisang unsa nga matang sa balaod sa panahon ni Kristo, balaod ni Moises, balaod sa kinaiyahan, balaod sa pamatasan, etc. Kaya nagpakatao man. So, sunod sa balaod, sumala sa balaod. Now, ang pangutana karon, sumala sa balaod sa kinaiyahan. Pila man kabulan ang usa ka babae magmabdos nya manganak. Di ba siyam kabulan? Ha? Ang babae magmabdos sud sa siyam kabulan. Now, kung mag-ihap mo Marso 24 og siyam kabulan, mo takdo gina ngadto sa Disyembre 24.
Kanang Disyembre sa kalendaryos mga Hudiyo gitawag na Kislev, no? Kislev mo nang Disyembre. Una, matud pa sa San Lucas 2 bersikulo 8 kama nga to sa 11, ang anghel sa Ginoo mideklarar karong gabiuna sa lungsod ni David na himugso og natawo ang manunubos. Sa ato pa ang Ginoo natawo panahon sa kagabion. Nga alang sa inyong kasayuran, ang mga Hudiyo, ang ilang kalendaryo, ang ilang pitsa, mausob alas 6 pa sa hapon. Muna kung tuap tas Israel ron panahon na, sa panahon ni Kristo, pitsa 14 na ron. Dili na pitsa 12, 13. Pitsa 14 na ron kay ang kalendaryos mga Hudiyo, mausab man niya na pang alas 6 sa hapon. Nya gabi man na tao ang Ginoo. Mo na nga itong isaulog, Disyembre 25. Balik ko na ko, dili, mabasa, litra po litra, pero gikan sa Biblia. Okay ra ba tubag? Okay.